Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nining ikatulong Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan, gideklarar ni nato nga Sunday of the Word of God or National Bible Sunday. Pahinumduman ta nga ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, mao gyud himuon natong giya ug sentro sa atong mga hunahuna, pulong ug buhat. Nya kini sang atong misa karon mao ni ang atong minor Novena Mass para sa kapistahan ni Señor Santo Niño dinis atong parokya. Ikaupat na ron nga adlaw sa atong nobinaryo. Atong iampo nga pinaagi ni Santo Niño, makabot yun unta ang tinuod nga kalinaw, kahusay o kalambuan sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato, pinaagi aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kaabunda sa ilang kinabuhi o tinuod nga kalinaw sa ilang pagpuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom o walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo og himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nehemias. Busa gidala ni Esdras ang basahon atubangan sa katawhan nga nagkatigom, mga lalaki, mga babay, ug mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya, si Anaias, si Urias, si Hilkias, og si Maasihas diha sa iyang tuo, og dapit sa iyang wala diha si Pidias, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbadana, si Zacarias, og si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod atubangan sa tanang tao, og sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan. O gidaig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot, o giduko nila ang ilang ulo, o gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios, o gipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador, og si Esdras ang pari og batid sa balaod, og ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao miingon, balaan kining adlawa alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman
sa tao ngayano. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, nagahatag o kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag o kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga pulong sa atong baba ug ang hunahuna sa atong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo o Ginoo, akong bato ug akong manluluwas. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu. Kay ang lawas dili usara ka bahin, kundili daghang mga bahin. Busa kamong tanang lawas ni Kristo, ang usag-usa bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nanausab kaninyo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato niadtong nakakita gayod niining mga butanga sukad sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdong Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo niining tanan sukad sa sinugdan, gihuna-huna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidaig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya nagdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gibasa ang basahon nga sinulat sa mga propeta, labi na gyud ni Moises, mga balaod sa Ginoo. Unya gipangutana dayon sila sa pari nga nagbasa, inyo baning tumanon? Nya ningon dayon ang tanang mga tawo nga mitambong, amen, amen, amo nang tumanon. Diri sad sa atong Ebanghelyo, si Jesus nibasa sad siya gyapon sa sinulat sa mga propeta nga pulong sa Ginoo, nya iya dayong gideklarar, kining bahina sa kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Unsa may meaning ani mga igsoon? Kanang inig kadungog day nato sa pulong sa Ginoo, ayaw na pagduha-duha, ayaw na pag-analyze, tuman dayon. Hilingay mong tupad. Ing na mutuman ka? Ing na ko no? Na mutuman? Wa na mo tuma, wa na mo sanong. Kinsa ninyo dinhi? Parihaban ni Isdras, nangutanas mga tao. Kinsa ninyo dinhi karon nga nisimba nga musaad nga mutuman gyud sa pulong sa Ginoo sumala sa inyong madungog. Tasang kamot. Siguro mo? Kamo bang wa mo isa? Siguro mo? Siguro mo sa inyong desisyon? Sa ato pa, kay kamo, waman mo isa, musupak mo sa pulong sa Ginoo.
Siguro mo, ana? Tagaan ta mo og second chance. Kinsa ninyo karon musaad nga inigkabati ninyo sa pulong sa Ginoo bisag asa pa na ninyo mabati inyo gyung tumanon, di na mo mag angan-angan. Taas ang kamot. Ang di mo pataas, iya siyawa. Automatic. Sige, bitaw. Sige ha, wala ko isa ninyong wa mo pataas ha. Magkagubot ang inyong kinabuhi. Daghang mga sakit o kasakit nga musod sa inyong kinabuhi. Tanawa ra gud to dito sa LA. Unsa may gisulti sa ilang host Golden Globe Awards. This is a godless nation. Tanawa karon, kasakit. Tanawa ang mga tao nga wa mo tuog Ginoo. Gubat, kasakit. Tanawa ang atong nasod nga kunuhay Catholic country, pero nga to mga politicians kasagaran, mga hakog kaistanan, sigig away. Tanawa kung sa initabo ro sa atong nasod, baha, crisis, unemployment, problema. Tanawa inyong pamilya nga wa na magrosaryo, din-a mo basag Biblia, magsigi na lagyaw-yaw, sigig pangwarta, gubot. Third chance. Naluoy ko ninyo, tagaan ta mo third chance. Kaya naapay mga 1/3 nga wapa mo isa. Sige, last na lang gini ha, last chance. Appeal ng choir. Kinsa man ninyo ang musaad karon nga inigkabati ninyo sa pulong sa Ginoo, inyo gyung tumanon. Taas ang kamot, last na lang gining chance. Salamat, 98% na. Napag 2% nga wa mo isa, inyo na nang problema ha. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang pulong sa Ginoo espiritu o kinabuhi. Espiritu pasabot inspiration, power, happiness na diha o kinabuhi. Pasabot kinabuhi nga dili matapos. Kanang mga tao nga way tuman-tuman sa pulong sa Ginoo, wa na sila'y espiritu. Wa na'y kalipay. Tanawa na mga tao wa magsunod sa Ginoo, managduka ang naw. O kaha, managkusmod ang naw. Dali kay masuko, dali magyaw-yaw. Mo na mga asawa, og di na mo mutuman sa pulong sa Ginoo, ang inyong makita sa inyong bana, yawa. Bitaw. Kaya ang inyong mata tabunan naman sa gahom sa yawa, dili naman sa gahom sa Espiritu Santo. Labi na ng pulong sa Ginoo nga ningon, pasaylo alag kapituan kapito. Sopa ka na, di ka mo pasaylo, takos murag naong nimo. Labi na ng sugo sa Ginoo nga nag-ingon nga, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Sige, paningil yun. Basta kusmura sa inyong naong, sangko pa mo sa barangay, sangko pa mo away. Labi na ng pulong sa Ginoo nga nag-ingon, biyai ang tanan, og sunod ka nako, nya maatas yung ka ng imong asawa, anak, balay, o uban pa, maatas yung ka sa imong kaugalingon. Hastang hadlo ka ni mo inigingon, anak kay stage 2 cancer, na nakay stage 3 cancer, pasti lang, hadlo ka, Ginoo, itaw na. Hadlo kayo. Pero kanang nagtuman sa sogos Ginoo, nga biyai ang tanan, inigon, stage 4 na ka. Ay, praise the Lord. Ana dayo. Ilingay mong tupad. Ina-okay ra ni mong kidney failure ka. Ina ba? Okay ni mo, kidney failure ka. Ana. Mao na, samtang buhi pata, samtang muginhawa pata, napatay panabot, decision to do the will of God, the word of God. O kung sa may pinakasentro sa pulong sa Ginoo, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, mahimotang usa ka lawas ni Kristo. Pag-ingon ni Kristo nga kining pulongan na tuman diri nako, pasabot na establish na nga kitang tanang katawhan iya nang hiusahon diha sa usa ka lawas. Kay matod pa diri sa atong kanini ang ebanghelyo
Niingon man siya dinhi nga ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos, paggipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unsaon ta niya pagluwas? Himuon ta niyang usa ka lawas, daghag bahin pero usa ra ka lawas. Pasabot magtinabangay na, dili na mag-away, magkahiusa na. Mao bitaw dinis atong simbahan, gusto kita magkahiusa bisa na lang sa atong pagsimba, kanang atong liningkuran. Doon natay tulo ka basic rules dinhi. Number 1, number 2, number 3. Unsa may number 1? Musod gyud sa simbahan. O gina, musod sa simbahan. Dili mo ingon nga, di ako'y bata, siaw kay ni akong bata, ari lang misgawas. Dili. Ang rule number 1, sud gyud sa simbahan. Rule number 2, kung ang imong bata nga gida or ikaw ba mismo nahimong kanang dili relax dinhi sa sulod, pasabot sige kag ubo, or ang imong bata siging tingog, siging syagit-syagit, siging hilak, siging dagan-dagan. Rule number 2, dadas gawas. Ngano man aron dili madisturbo ang niya sulod. Pre atong batang ni syagit karon, ihinay-hinay din tog das gawas. Rule number 2 na. Ana, unya rule number 3. Unsa man? Kung puno na dinhi sa sulod, adto naka-automatic sa gawas. Ayaw na sa pamugos dinhi sa sulod nga mobarog lang yung kadiyas kilid-kilid, basta lang ka masulod. Rule number 1 man, ingos padre, rule number 1. Sudyo ko. Dili, nanakas rule number 3. Kay gamay raman atong simbahan, o puno na, mo nang naatay mga tent diyas gawas. Rule number 3 na. Pero inigabot ni mo din ni simbahan, dritso ka dito pa do, may tent, kaya may din ni hayahay, niya ganahan tam uli din ta, ni dritso ka sa rule number 3. Nya kung ang imong bata, sige saghilak, sige saba-saba, samo ka istanan, nya di gini mo danos gawas, ingon mang anhi sulod, isulod. Ana. Awa na sa ka mo gamit sa rule number 2. Di ba? Sige lang kag rule number 1. So, 1, 2, 3. Unsa gito number 1? Sud gyud simbahan. Number 2, gawas kon nadisturbo na kadisturbo na kadire. Number 3, kon puno na dito nakasgawas. Ana. So kanang nagbarog-barog des gawas, tingali puno na tingali diri sulod. Tanawon sa nas mga asyeret. Kay kanang magbarog-barog nga magkinupo samtang magmisa, mura nang nagtanaw og tari, nagtanaw og disco, nagtanaw og bingo, ana ba? Religious activity ni atong gibuhat para nis Ginoo ipahilona kita, ha? Mo na ana. So mo na yung mga rules natong gituman. Nya ang mutuman ana malangit dayon. Mo na pasalamat ta. Kining atong slat-slat, kining baligyag slat, usa ni sa makapahiusa nato nga tibuok kalibutan ang ato mga slatters, kamong nabalit og slats, online og territorial parishioners, nagkahiusa ta aron matuman ang usa ka luwasonon. Luwasonon atong project para ning kumbinto natay SBF DAG. Parehaning atong activity sa Santo Niño natay SNHJ. Ana. Tibuok kalibutan, matuman ning maong activity. Ang ato sang pagtukod og mga balay sa mga way balay nga klaro nasa tay CTUMM. Nagpadayon patarog tukod. Na nasa tay nahuman nga 5 ka balay. Sige, ato kunong suwayan og tan-aw. 5 ka balay, ika-30 ang before ganahan mo anang balaya, mo na nakighiusa ta nila after. Tanawa. Nya, ika-31 before ganahan mo puyo ana makighiusa ta after. Murag subdivision. Number 32 kana ganahan mo puyo ana nya na kay mga anak lisod kay na so nakighiusa ta nila after
Oh, kana mapunan gid na. Niya number 33. Kaupat. Oh, samot na nang puyo mo ana, mamao gid na sa among balay so. Anya after ako ni-graduate lang kog college, wa ko kasuway anang klasihas balay. Ika 34. Samot na nang sud kay nay. Nakighiusa ta nila after tanawa. Kana mamanghura na sana. Sige, atong pakpakan ha. Kita ninyo, pagluwas. Bisa na lang karong ting-uwan, maluwas sila. Okay na kayo na. Sige, manindog na ta. Congratulations. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Jesucristo, iyang anak, nga bugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Novena alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon si Jesus, ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo, tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. O Jesus nga maluluyon uyamot, nga gipahayag mo ang imong santos nga ebanghelyo sa mga tao nga nagpuyo dinhi niining nasod, aron mo biya sila sa pangitngitan sa sala, ug muanha kanimo ang matuod nga kahayag. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga potestades nga gipaambitan sa imong gahom batok sa tanang kadautan, nga nangamuyo kami kanimo nga tabangan mo kami sa among makinahanglan sa pag-alagad kanimo aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, kaluy-i kami. O Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkareliyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag niini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa pagkigiuli, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy-i kami.
nga ang mga masakiton makadawat sa makaalim nga gahom ug pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Masihalang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makasulod sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluhi kami. Tanan, O Jesus nga matangis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang turan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayas sa imong grasya, ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta na managaling kanimo ang mga makasasala na mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among ipangamuyo niining novena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagday paghimayas sa yangalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imong untang itugot nga magluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Kristo. Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Nasa daroy bisita nga nagikan sa parokya dito sa Tuburan. Si Sister lay mo paila siyang kaugalingon og sa iya mga kauban. Ama, yung buntag kanatong tanan, una usa sa tanan, ako sang ito na mong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa inyo ang Kura Paroko dinhi sa San Vicente Ferrer, Father Shano Ubod, sa pag-welcome na mo nga naabot mi dinhi sa inyong parokya. Sa dili pa na mo ipaabot ang among tumo og tuyo dinhi kaninyo, amo isay palaila gikan kami, ako di si Carol Dayapan, PPC Secretary sa Colonia Parish. Unya uban sa akong mga kaubanan na ang mga PYCC, amo ang katikes, amo ang secretary po sa among parokya o sa amo pong PPC Treasurer. Sa mo ni among kuan tumuog tuyo dinhi sa inyo, mangayo kami og tabang para sa among umaabot nga pagatukuron nga simbahan. Mo na diha among gipaabot kaninyo, simbahan ko, tabangan mo. Si Reverend Father Arnel Ponce naa siya'y gamay nga mensahe para kaninyong tanan. Maayong adlaw sa tanan, another day, another blessing. Mga igso, naghimo ka nining video tungod kay muhangyo ko ninyo. Aniya nga akong hangyo, muhangyo ko nga tabangan mininyo dinhi sa parokya sa Mahal nga Birhen sa Remedios sa Colonia, Tuburan. Ni dool ko ni Father Shano aron muhangyo nga magpatabang dinhi aron makasugod mi sa among parokya. Samtang parokyal vicar pa ko diha sa San Vicente mga igsoon. Sa nindot nga akong nakatuna ni Father Shano maugayod ang iyang panglantaw sa simbahan. Para niya, ang simbahan usara. Bisan kung nagkalahi-lahi ang atong parokya, pero dili man ta lahi sa usag-usa. Ang usa ka parokya, mubati gayud unta sa laing parokya nga nagkinahanglan. Anya karon mga igsoon, sa tinud-anay nang inahanglan gid mi sa inyong tabang. Mao nga tabangim ninyo dinhi sa among pangandoy nga makasugod, makahimo og bag-o nga balay simbahanan, balay alampuanan alang sa katawhan dinhi sa Colonia sa Birhen de los Remedios Parish. Thank you so much, Father Shano. Thank you so much sa parokya ni San Vicente Ferrer, San Vicente Liloan. God bless you all. So mangayo kami dakong pasalamat kaninyong tanan. Daghan kayong salamat. Atong pakpakan sila sa pagkugi niya ay sa mo dool dire mga sisters. Nalang ko ipakapig istorya nga kanis Father Arnel pagbalhin dito sa Colonia nangadto man ta kasagara no, mga parokyano nga mga aktibo kay dinhi. Kita gid nato nga ang ilang simbahan chapel ra gyud gamay kaayo. Nya ni saad ko niya nako padre og naanaga ni iyuta nga i-donate o nya mutukod na kag simbahan ang San Vicente Parish sa Liloan moangkon og 20 ka haligi. Ni ana ko mo apil mo. Wa man to niya gi-appeal diha, pero ning sulti na siya nago, Padre Shano, nahinumdum ka sa imong saad. Gikulbaan manoong ko. Niya karon akong ipangutana ni sila og kay magpabarog naman sila mga haligi. Ako tagpila may inyong budget sa kada haligi, 50 to 60,000 kuno. Niya 20 man ka haligi ang ato. So bali ibutan lang natog 60. 60 times 20 pila na 1.2 million. Zaman tabang wana sugda na ninyo karon
Muna, mangulikta tag special love offering, sugod na takaron niya humnon tanang 1.2 million. Mura mamog nangaluya, pareha de tagibati di ay. So mga online parishioners o dinhi territorial, sige, sugda na nato karon. Sige na, manganta ang choir, palihog, kanta, samtang manguha tas atong sinugdanan sa atong 1.2 million. So, salamat kayo atong pakpakan ang unang nang hatag. Nya nangutana ko sa mahal nga birhen kay Birhen de los Remedios mana, Our Lady of Remedies. Akong gipangutana unsa may akong buhaton, ningon man ang mahal nga birhen, slat lang gyapon. O na mag-slat 1.2 million. 12,000 katag 100 per slot. 12,000 katag 100 per slot. Yang title sa atong slot kay Haligi para ni Mama Mary. HPMM. Haligi para ni Mama Mary. Diba si Mama Mary sa atong litanya gitawag siya Tore ni David. Haligi, ligon nga baruganan sa pagtuo. Muna, haligi para ni Mama Mary. Na, tag 100 pesos, sugod karon. Og mahuma na karong hapon, di, wa na tayo ibaligya sunod simana. Anara, 100 lang per slot. So, mga online parishioners, sugod na sa taghatag sa ato mga slots. Salamat kayo. Karon ato nang tawagon ang atong mga children para sa blessing. Children, please come forward. Katong 10 years old paubos, tagaan na mo ron sa special blessing. Wa mo ilabot aning palit-palit og slot ha. Pero mo palit sad mo, imbis magduwa mo, inyo na lang tigumon, aka na. Malangit yun mong samot, ana. Sige, nahihinay lang. Atong pasalamatan, ang atong nialagad karon, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong usherates, love offering assistants, atong sacristans, nga ni-serve karon o ang atong mga unya na lang tiwason ang uban. Atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children para sa bendisyon. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila. Ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Anak ka sa langit, pagaygo ng imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak sa atong mga children. Salamat mga children. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran mga children. Diha mo agis kilid. Na pag binuotan mo maayo ha. Nya atong pasalamatan ang ning hatag natog serbisyo nining atong ikaupat nga adlaw sa atong nobinaryo, nining atong minor novena mass. Ang atong pilgrims karon, ang Cofradia de San Vicente Ferrer ug ang mga parishioners dinhi ug ang atong mga online parishioners. Salamat kay ninyo. Nya ang atong choir mao ang San Vicente Choir, ang atong kantor or atong salmista Sister Norela Celerinos, ng atong mga lectors sila si Sister Raquel, si Sister Virgie, Sister Cathy, og ang atong bread and wine offerers karon mao sila si Mr. Efren and Mrs. Lucille Pingol and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Unya ang atong alas 5 ang atong misa nya human ni ana adunay motorcade ngadto sa mga chapels. Ang chapel nga bisitahon unya mao ang Kawasan 3, Kawasan 2, Kawasan 1, Libho Chapel o Kaino Chapel. So nakabisita na tag tulo ka areas atong padayonon ang paghimo didto mga pag-ampo. Ang atong misa sa Santo Niño dinhi sa ato karong ang atong pista February 1 magsugod ang atong misa, major nga misa sa ang atong minor mass is alas 5 sa alas 6 sa buntag. Nya naatay Biblical Rosary sa alas 4:45 sa kadlawon. Nya dayon ang misa alas 6. Nya ang sunod natong misa wala nay alas 12:15 ari natas 1:30 ang atong misa. So duha ra ka misa alas 6 nya 1:30 sa hapon. Nya human sa 1:30 nga misa ika alas 3 magsugod ang atong kaning prosesyon o street dancing sa atong 5 ka contingents gikan sa 5 ka barangay, San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla o Lataban nga mga barangay. Iniguli dinhi ika mga alas 6 sa gabi magsugod na ang atong sinulog showdown para sa atong kaning mga contestants, 5 ka mga barangay. So atong iampo maayo ang panahon o maayo ang sitwasyon. Ato sang i-update mo sa atong mga slots. Salamat guys na malit na tong slots. Ang atong SBF DAG
na natay halin nga 49,340 ka slots, napay 10,660 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nga naa ni 16 slot challenge nga tag 8,391 na sad ka challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's healing gift is in HG para ni karon sa atong Fiesta Senior. Nakahali na tag 25,079 ka slots, napay 14,921 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kutob ra ni karong February 1, kutob sa mahimo, no? February 1 ang atong kaning kuan ani pagbaligya. Okay, mo man atong kapistahan. Naani siya 25 slot challenge nga tag 2,500, na nasa 362 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Praise the Lord. Ang atong CTO kay niabot na mag 34 ka balay, 61 minus 34, 27 na lang ka balay atong himuonon. Awa mo malipay, may na lang na. Plus sa atong 90 kabalay nga nahimo atong niagi, so mga 124 na kabalay ang atong nahimo dinis atong parokya lang. O, di ba? Nice, nakikiusa ta nila. Salamat guys mga CTO buyers. Unya, natay special challenge para sa ato karong Pista Senior, niyaning 9 days nga novena hangtod sa pista. Challenge sa ato mga slots. Natay gitawag og minimum, maximum og extreme challenge. Ang minimum 900 pesos. Nagrepresent na siya sa 100 pesos per day para sa atong is in each day. 9 days, so 900. Ang maximum challenge, 5,400. Nagrepresent na siya sa 900 plus siyam ka 500 sa SBF DAG nga moabot og 5,004. Abila? Sakto ba? 4,500. Sakto. Plus 100, 900. 600 times 9, 4,500 plus 900, 5,400. Muna na siya ang maximum. Ang extreme, ipuno nato sa 5,400 ang duha ka challenge. Ang 8,000 o ang 2,500. 10,500 plus 5,400. 15,900 or 16,000. Extreme challenge na. So ato niya nang isulti og pila ka book ang ni-take ana, no? First, minimum 900, maximum 5,400, extreme 16,000. Ndota na, no? Niya salamat sad kaayo ninyong ni-support sa atong YouTube channel. Padayon na ninyo ang pag-support aning atong channel nga Padresiano Ubod. Mga 218 na ni ka subscriber, 1,000 ka subscribers, 218,000. O niya, padayon na ninyo ang kada gid adlaw mo view, mo like, mo share, niya mo subscribe, ang wapa ka subscribe. Naitulo nga mahimo, mahitabo nga nindot. Una, makaton tag maayo sa ato mga homilies dinhi, mga pamalandong. Ikaduha, makahatag mo og income sa atong parokya. Ikatulo, makalikay tas mga scammers. Kay ni aman dinhi nato gipakita ang ato mga official information. Ang ato di ay nadawat nga income sa YouTube ni atong month of December, pariha rasad sa month of November, niabot og 211,000 kapin. Pakpak. Nagitay tunol-tunol sa moduol nato dinhi, no? So kaduha na ta kabuan nga 211,000 kapin. Ambot ka ning month of January. So paspasilan ninyo maayo, ha?
Ya, nga to sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ayaw mong sunod ang mga Padresiano, Siano, unsa pa diya mga Siano-Siano. Og nasa San Vicente Ferrer Paris Liloan, tanawa pod ang official information kon ato bagyo dire. I-comparar sa YouTube. Mas mayo tawagan. Kay kaning mga scammers, di man kay namo tubag og tawagan. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban ni Santo Niño atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Katulo atong isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pagpak ni Santo Niño ug sa mahal nga Birhen Maria.